bangs. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy, bango ng Pride with Bacon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangput gayod sa kamatayon ug dili na kinahanglan
nga mag-ampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong. Apan adunay sala nga dili mo sangput sa kamatayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ano sab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko? Uban gihapon ining ubos ninyo nga lagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Beriras. Okay, sige hapon ang atong mga kauban dini no sa istasyon. O gihapon ang atong mga kasama sa technical side si Dali Luod o usab si kasamang Tax Ilumba uban sa atong mga igsuon nga niaga alirong kanato si kasamang Rodrigo o Rinaldo si Gion o gato pong nakita ang atong amahan din sa istasyon si kasamang Edgar Tagumo no ang atong station manager. Okay, sige po na ko moingon maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 29, no? Pizza 29 sa bulan sa Oktubre tuig 2017, no? Pila ka adlaw na lang ato na usab sa ulugon ang adlaw sa mga santos o adlaw sa mga kalag na ning panaw na sa laing kinabuhi. Espesipikamente ang atong mga kaigsuonan nga miuna na kanato nga nagtuo ta nga atua sa purgatorio. Okay, ang atong hisgutan karon, of course, kining maong pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Kining mahitungod sa purgatorio kay wa naman tay laeng higayon pa nga atong mahisgutan. Before no nga ato na usab nga kanang iobserba no ang maong kasaulugan paghandom sa mga at igsuon na itong mingpalaw na sa laing kinabuhi, no? Sa mga kalag nga atuan na sa purgatorio. Pero generalmente ni siya nga kasaulugan, no? Para sa atong mga igsuon nga nangamatay na, no? Gikuha na sa Ginoo. O gusab, ang nauna, Nobyembre 1, adlaw sa mga santos. Gahatag ta og panahon nga alang kanila kay expression man na sa ato pong gugma kanila nga mga ingnon talang mga panig-ingnan sa atong pagtuo adlaw sa mga santos. Dili man mabasa sa Biblia, letra por letra nga kinahanglan gyud sa ulugon o magahinta og adlaw alang sa mga santos. Parehas ra na sa atong pagsaulog o adlaw nga tawhan o birthday, dili man mabasa sa Biblia nga gisugo gyud ta nga atong saulogon na kanang atong Thanksgiving ba sa atong adlaw sa pagkatao. Dili na mabasa sa Biblia nga gisugo ta nga sa ulog na apan dili pod mabasa nga gidid-an ta niana. Pero sa lagda sa kanang gituwag nato maayo nga paminsar o maayo nga pangisip o sa lagda sa gugma nakasiguro ta nga dili masuko o nakasiguro ta nga adunay pagtugot
o mahimuot ang Ginoo nga ato ning himuon. Nga naman kay pananglit ka ng pagsaulog na to birthday, no? Adlaw natawhan na to. Ang essence anang pagsaulog og birthday mao man ang pagpasalamat. Thanksgiving. Unya kanang Thanksgiving amando man gud po na diri sa atong Kristohanon nga pagtuo. Mabasa man sa Biblia, no? Sa pananglit, no? Unang Timoteo 2 versikulo 1. Diha gahisgot si San Pablo nga himuon ang mga pagpangalyupo o pagampo, mga pagpasalamat. Gani giapil po diha ang kanang mga pagpataliwala. Ato manggali po nang magamit sa paghatag o katinawa niya ng atong pagtuo po sa Katoliko nga Communion of Saints, kanang tinabangay sa mga santos nga nagtuo ta mga Katoliko nga dili supak sa Biblia, kanang mangayo ta og assistance, mangayo tagtabang sa mga santos nga nagtuo ta nga tuwa na sila sa langit, di ba? Kanang ato silang sangpiton nga tabangan ta nila og hatod. Magpatabang ta nila nga ang ato mga pagampo diri sa yuta nga mahatod ngadto sa Ginoo. Patabang ta nila kay dako sila katabang, no? Kay naa sa 1 Juan 5 size kung malimot ba to? Santiago 5:16 ba to? Nga ang pagampo sa taong matarong o balaan dakog kahimuan. Maunang bersikulo sa Biblia o ng Timoteo 2:1 nga musuport ana nga dili na kontradiksyon nga himuon na itong tigpataliwala ang mga santos bisag dunay tudling sa Biblia nga si Kristo ra ang bugtong tigpataliwala dali sa Diyos samahan ug sa katawhan. Unang Timoteo 2:5 kay sa atong pagtuong Katoliko kanang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo referido man na diha sa iyang pagkatigpataliwala sa bag-ong kasabutan kun New Covenant. Si Kristo ray gahimo ana. Unya diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, duna siya mga instrumento giunsa na niya pagbuhat. O kanang buhat sa pagpataliwala ni Kristo nga magsangyaw siya katong diri pa siya sa kalibutan, no? Unya wala man siya magsulo anang buhat sa pagpangluwas. Nga ang mga tao maduol sa Dios. Sa balanglit sa katong sa Juan 20:19 hangtod 23, ingon man siya nga wa siya magbinugtong anang buhat sa pagpangluwas. Nag-ingon siya sa mga apostol, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Ako usab nagpadala kaninyo. Kisa man ang mga apostol nang buhat sa pagkapinadala, buhat man na sa pagpataliwala. Si Kristo ang final revelation of God the Father. Siya man ang bugtong tigpataliwala sa New Covenant. Pero wala magpinugtong si Kristo sa buhat niya ng pagpangluwas. Nga naman, kay nagpatabang siya, gusto niya nga mo ambit ang mga tao diri sa yuta, una ang mga apostol. Kanang Juan 20:19 hangtod 23, sa dihang giingnan niya ang mga apostol, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Ang buhat aning pinadala mao man ang pagsangyaw nga ang uban makat-on pod og maduol sa Dios. Unya diha pod sa mga pagampo no magatabang sila nga mga santos. But pasabot nga nang mahimo sa mga santos ato ra gihapon ng ma-attribute sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo kay kini mga santos bahin man sa usa ka lawas nga mistiko ni Kristo. Sumo nang dili na siya kontradiksyon. Parehas gud sa giingon ni Pablo sa unang Korinto 9:22 sa dihang nag-ingon siya nga sa mga mahuyang o sa mga Hudeo nagpagkamahuyang o nagpakahudeo ako aron lang maluwas ko sila o ang pipila kanila. Dili man mangluluwas si Pablo, pero nganong nalitok na niya nga makaluwas sab kuno siya.
Si Kristo ra may mangluluwas, pero nganong nalitok na ni Pablo? Tungod kay kanang buhat sa pagpangluwas ni Kristo, iya kanang gipaambit, gusto niyang patabangon o patampuhon ng uban, unang-una ang mga apostol. Mo nay beauty, mo nay kanabang kaanindot sa pagtuong Katoliko. Kay sa ubang mga tinuhuan, ilamang himuong kontradiksyon na. Nga, kung himuon kuno nato nga ang mga santos dunay mahimo, dunay matabang, kontradiksyon naman kuno na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, dili na siya kontradiksyon. Kaya there is only one body of Christ, the church. Giisip nga tanang mga sakop sa iglesia o sa simbahan, giisip nga usa ka lawas ni Kristo sa topa, bisan unsay mahimo nga tabang sa ubang mga santos, maisip na nga usa diha ni Kristo. Gawas lang og ang imong pangayuag tabang kadtong mga tao nga wala madugtong ni Kristo. Oo, di ba ka himuon nimong tigpataliwala kanang mga demonyo o kanang mga bad spirits, di ba? Pangsangpito nimo na kay magpatabang kanila. Kana kontradiksyon na ngano man kay wala man na sila mahiusa ni Kristo. Lain na matawag na naglaing pagpataliwala na. Pero kung ang atong sangpiton ang mga santos nga nahiusa diha ni Kristo, dili na kontradiksyon. Mao na nga wala man sayop si San Pablo sa iyang pag-ingon diha sa unang Timoteo 2:1 nga dili lang gani kay gi-specific niya nga mga santos ra ang makapataliwala, bisan kitang tanan kay kanang iyang mga pulong diha nag-ingon man siya nga be made for all men. Ato kung paklion atong Biblia to be sure nga walay kapin walay kulang, ako sang ukbo na akong Biblia. Niya mga igsuon, matod pa ni Pablo sa iyang sulat nga tukang Timoteo. Sa unang Timoteo 2:1, no? Kay katong pag-ingon nga usara ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao, sa unang Timoteo 2:5 man to. Pero kung basahan nato diri sa bersikulo 1, diri masakpa na to o mapamatud-an na to nga wala masayop ang pagtuong Katoliko. Nga kanang pagpataliwala nga mahimo sa mga santos, dili na kontradiksyon. Giingon diri sa unang Timoteo 2:1 giingon, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Napagahimuon sa tanang tao, dili lang gani specific sa mga santos, di ba? Bisang ikaw karong naminaw ron diha nga di ka kasigurado na santos baka, pwede ka makapataliwala, no? Akong musbon giingon, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, sa man intercessions, mga pagpataliwala, and giving of thanks be made for all men. Paghimon sa tanang tao. Pero kitang mga Katoliko, kami mga Katoliko, among siguradoon katog yung siguradong mga nga santos mo nang ang mga giproklama sa simbahan, gi-canonize kay nakasigurado miana mo nang sila among mga pangsangpiton. Pero dili lang gani kay sila pwedeng makapataliwala. Bisan ikaw naminaw ron diha, nga di kang kasiguradong na santos baka. Ano man, kay pananglit magsangyaw kas pulong sa Ginoo din doon na po'y makaton. Di nakapataliwala ka. Di ba? Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Ako ning sample kay muhaom man ning atong na-explain ni gamay kining intercession of saints sa atong pagsaulog sa adlaw sa mga santos. Di ba? Walay ato ni siyang silbing contribution sa atong pagsaulog sa adlaw sa mga santos kanang Nobyembre 1. Kay doon naman ko yung mga kalibog anang pagtuong Katoliko mahitungod sa mga santos. Nga dili kuno sila kapataliwala, dili na wrong.
Then moingon sila, pwede man na veritas, makatabang sila kung buhi pa. Pero kung patay na, wala na, di na sila katabang. Dili, there is no bisag usa ka bersikulos Biblia nga kung tuwa na sila sa langit, di na noong katabang. Katabang gali sila nga niya Padre Syuta sa langit na noon dili. No? Di ba? Now, doon ay example nga bersikulos Biblia nga ang mga santos sa langit nagahimog hapog pagtabang na to, mas makatabang hinoon sila nga ano man. Hinumdum ko sa giingon ni Pablo diha sa Book of Corinthians, katog na ingon ba siya nga palabihon ko nun niya nga mobiya aning lawasa og makig-uban na sa Ginoo. Kung imo nang analyson, sama rang nag-ingon siya diha nga Ginoo, palabihon na kung naan ako diha, pasak-an ako diha sa langit. Ano man, kay kung nakatabang ko diri, napa ko siyuta, mas makatabang ko nila kung naan ako diha. Okay, dili po siguro maayo nga kinaiya sa usa ka santos, dili po na matawag og kinaiya sa santos nang moingon ka nga Ginoo, pasak-an ako diha kay gikapoy na kog tabang sa mga tao diri nga daghan ra bang badlungon. Dapat nga nag-ingon siya nga gusto na siya mosakas langit, dapat nga nag-ingon siya na sa to pa kung nakatabang siya diri samtang buhi pa, mas makatabang siya dito sa langit kay sa iyo na niya sang pito ng Diyos kay naan na gud makita na gud niya. Mahanduraw na gud niya. Katabang gali siya nga musangpit siya na Padre Syuta. Samot ng tuwa na sa langit, di ba? Nahinumdum lang ko sa usapod sa atong explanation nga gihimo ani nga parehas anang kinabang estudyante nga nag-eskwela sa lain nga lugar, pananglit taga Dipolog niya, nag-eskwela dito sa Sugbo ba pananglit, no? Now, samtang estudyante pa, dependent pas ginikanan, no? Dayon, kung mawa na siya kanabang gamiton sa yung palitog konsumo, pagkaon ba? Dayon sa pagbayad sa tuition, panahon na pagbayad sa tuition. Now, dili makahibalo ang iyang ginikanan o kung siya iyang ikinahanglan kung tuwa siya dito, no? Di ba? Gawas kung mag-text ba o magpahibalo, no? Yan naman tungod sa gap, tungod sa distansya, no? Nga makahibalo ang ginikanan nga ni Adres Dipolog kung doon na informasyon gikan sa anak nga tuwa sa Sugbo, no? Kanang gap, distansya, mo na mag-ulang nga di din kahibalo ang ginikanan unsa sitwasyon siyang anak tuwa sa Sugbo, di ba? Pero kung naagi diri sa Dipolog, dali makita ang mas ginikanan unsa gikinahanglan sa iyang anak mo nang matabangan diretso. Ingon ana pod kung ang mga santos nga tuwas langit, no, kung diri pa sila sa yuta, no, makatabang nato, no, sa ilang pagsangyaw, pinagi silang mga pag-ampo. Now, masamot ng tuwas langit kay naa na nila ang Dios, no? Sa iyo na nila masangpit ang Dios, di ba? Parehas anang mabasa nato sa pinadayag 6:9 hangtod sa 10 nga ang mga kalag sa mga martir nga tuwa na sa langit na nagsulti, doon na sila pamulong ato sa Dios. Pinadayag 6:9 hangtod sa 10, di ba? Naadya gaingon na mga kalag nga mga martir sa langit, nagingon sila Ginoo, kanus-a pa man nimo hukman ang mga tao sa yuta nga nagpatay kanamo, o di ba? Mga kalag sa mga martir na tuwa sa langit. Unya, no, kini usa lang ka bersikulo hihatag na ako ninyo para moadto na tas purgatorio. Okay. Now, kanang gipadayag 5:8. Analyze ninyo na pamalandongin ninyo ng gipadayag kapitulo 5 bersikulo 8. Nga naghisgot dihag mga symbolical words sama sa 24 elders. Naghisgot dihag gatumbok dihag mga anghel. Unya, matud pa kanang 24 elders diha, nga symbolical kay kanang book of Revelation, book of symbols, no, para sa nang 666, no, nagsimbolo sa kadautan. Kana pong 24 kung ato nang i-research mga exegesis ana sa pila ka mga batid aning pagtuon sa Biblia, 24 mahimong sabto nato na sa ingon niini kung gamito nato ang kaalam. Now, mayong kag 24 ang tungaan na 12, di ba? Unya, pwede ko na natong sabto na
nga kini speculation ni siya nga interpretation but dili nimo against sa kanang Christian doctrine gani mo padasig pa hinoon nato ni, no, di ba? Mo padasig mailhan man nato nga kanang usa ka interpretation maayo na siya, sakto ba na siya o dili kung unsa epekto. No? Kung kana galing imong interpretation, imong baruganan, dili na siya makadasig, no? So pagtuo nimo sa Ginoo kana siguradong dili na mao. Pero kung makadasig na siya sa atong pagtuo sa Dios, sa atong pagtuong Kristiyano, kana ilhanan na nga maayo, no? No, nga naman moingon ko nga this is a good speculation o interpretation sa pipila ka mga batid aning Biblia, no? Kay kana agong 24 kung imo nang ito nga 12, di ba? 12. Unya, timan-an biya nato nga ang 12 biya, gihimo biya ng simbolo sa katawhan sa Dios sa daang kasabutan. Tungod atong gihisgutan nga 12 tribes of Israel. Mahimo ko nung sabton nga katong 12 kabanay sa Israel, mahimong himuon atong simbolo sa tanang mga buotan, tanang mga tao sa Dios, o mga nangasantos sa daang kasabutan. Himo na tong simbolo na siya kanang 12 kabanay sa Israel. Then ang mga tarong pod, mga nangasantos o katawhan sa Dios sa bag-ong kasabutan, himo na tong simbolo ang 12 ka apostol. Kay pagpamili ni Kristo sa iyang mga apostol 12 man tuon na, di ba? Muna nga kung atong i-add ng 12 tribes, 12 sa ang kasabutan o kanang 12 apostles, so 12 plus 12 equals 24. So mahimo kuno natong sabton nga kanang 24 nagsimbolo na sa tanang mga santos nga natuan na sa langit. Gani doon na pa'y gitumbok nga gi-cross refer ana kanang sa Hebrews chapter 12 verse 23. Hebrews chapter 12 verse 12 verse 23. May siguro basahon na to ni. Nga naghisgot ba nga niduol kamo sa Dios o sa espiritu sa mga matarong nga nahingpit na, no? Tama, no? Hebrehanon 12:23. Kana kunong mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na, mao na ang mga santos. Gani matud pa sa usa ka pari niingon siya nga mao nay usa sa kalig-unan nato mga Katoliko nga wa ta mo sayop nga pwede tang muduol usab sa mga santos, dili lang kay sa Dios, kay ang mga santos gialaw sa Ginoo nga makatabang po nato nga ang ato mga pag-ampo mahatod ngadto niya. Kay ang gibuhat gud anang mga 24 elders diha nga nagsimbolo sa mga santos nga tuwa sa langit, ang ilang gibuhat, ilang dala kadtong insenso nga nagsimbolo sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Unya ilang gitugyan ngadto sa nating karnero nga buot sabton mao si Jesus Christ. Ang kordero, no? Si Jesus Christ. Gitugyan ko no ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios nga mao kadtong insenso, gitugyan ngadto ni Kristo. Sa ato pa, ang mga santos di ay ang ilang gibuhat sa langit nagpataliwala kay gitabangan ta nila nga ang ato mga pag-ampo mahatod ngadto ni Kristo. Sa ito pa, ngadto sa Dios. Basahan ko ninyo ng Gipadayag Kapitulo 5, versikulo 8. Basahan na ko ni sa King James Version, no? Hebrews chapter 12 verse 23 kiingon, to the general assembly and church of the firstborn which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Spirits of just men made perfect nga tuan na kuno sa langit.
di ba? Mao ni mga santos. Ya giingon pa nga ang giduol ang Dios to God and the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. So ang gisangpit day mao ang Dios ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na nga tuwas langit. So mo na nga sakto ang pagtulon ang Katoliko nga ang mga santo sa langit makatabang. Gani, no? Sugda nato, makonek po ni nato sa atong pagtulunan may tungod sa purgatorio. Kay kini, nagpasabot sab nga kining mga espiritu sa mga matarong nga tuwa na sa langit, naulay na sa tupa, nalimpyo na jud. Okay, katanang tuwas langit, limpyo naman yun. Kaysa Juan, Revelation chapter 21 verse 27, sa langit, way pasudlon dito, bisan doon na yung gamayng mansa. Di ba? Mao na. Pero atong ipurmal ning kining paghatag og katinawan mahitungod sa purgatorio, ha. Ato sang biyaan tong mahitungod sa santos nga atong gi sa ulog ang ilang adlaw sa Nobyembre 1. Kay pagkados mao naman din to mga patay, no, mga kalag, no, nga tuwas purgatorio. Now ang kinig yung kumon kaayong sagad yun nga mahiwalag na itong argumento nga dili man mabasa sa Biblia ang pulong purgatorio. Mao na nga kanang pagtulunan mahitungod sa purgatorio dapat ato nang isalindot, no? Wala kuno nato basa atong pagtuo kay dili man kuno mabasa ang pulong purgatorio. Mga igsoon, atong hinumduman nga kinigong mudawat ta og usa ka pagtulunan base mismo sa Biblia adunay duha ka matang, no? Duha ka matang. Bisan man gani sa korte duha po na ka matang kanang pag-establish nimo og usa ka kana bang argument nga kini dawaton, no? Kanang gitawag na tog explicit og implicit. Unsa man ang explicit? Explicit meaning litra por litra. Nituo ka tungod kay mabasa gyud litra por litra. Dayon kung dili litra por litra, kanang gitawag og masabot, kanang gitawag og katong giingon na nako implied. Nituo ka tungod kay gipasabot. Di ba? Kung dili litra por litra, implied gipasabot. Di ba? Niya na manas Biblia, no? Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8. Ilang gisabot ang kasuguan, mao na nga nakasabot sila. Sa ato pa, apil lang masabot o implied. Dili kay litra por litra ang tanan. Niya ang pangutana ani ron, beritas, buot ba nimo ipasabot ka ng pulong purgatorio, dili mabasa litra por litra sa Biblia, pero gipasabot. Mao gyud. Niya ato ng paklion ron sa Biblia og asa na gipasabot sa Biblia ng purgatorio. Pero sa dili pa di ituod, kini nga klase sa baruganan o pagpanudlo, dili man kay mga Katoliko ray gatudlo ani nga kanang apil ng implied o gipasabot, dili kay litra por litra lang. Bisan pa ang ubang mga relihiyon, ila man po nang gigamit ng implied. Tagaan mo na akong example. Kanang pagtuo sa mga igsuon natong Seventh-day Adventist. Nga nagtuo sila nga si Ellen White kuno propeta sa Dios. Nagtuo sila nga si Ellen White propeta sa Dios. Dili man na mabasa litra por litra sa Biblia nga si Ellen White propeta sa Dios. Hasta po nang pagtuo sa mga Mormons nga si Joseph Smith propeta sa Dios, dili na mabasa sa Biblia. Pero nga nung nagtuo sila ana, kay gipasabot ko, no? Gipasabot tungod sa ilang mga gitudlo nga katuhuan mo nang ilang gituhuan nga propeta gito si Kuan, si Ellen White, kay ang iyang gitudlo sakto man. O na, gipasabot. Nagtuo sila, dili tungod kay mabasa ang ngalan ni Ellen White sa Biblia. Nagtuo sila, kay gipasabot sa ito pa implied, dili kay litra po litra lang.
Mao po na sa mga iglesia ni Kristo nga mingon sila nga dili lagi mabasa ang ngalan ni Felix Manalo sa Biblia nga last messenger of God siya. Pero masabot kay siya may gipasabot anang pinadayag 2:3 ng anghel diha o kanang ibong mandaragit diha sa Isaiah siya man kuno may gipasabot ana. O na dili litra po litra ipasabot, di ba? So dili lang kay Katoliko ni gamit anang pagtulon ana nga kung dili litra po litra gipasabot. Nya kanang purgatorio gipasabot mo po nas Biblia, klaro pagani noon. Kay kanang pag-ingon nga si Ellen White propeta, di man na klaro kay kaming mga Katoliko dili man ta motuo ana kay ang final revelation of God Jesus Christ man wa na may laing propeta kana mga propetang gisgutan des Biblia ang gitumbok ana sa karaan, no? Kay naaman diya sa Hebrews 1:1-3 nga sa karaan kunong tugon ang Dios nakikistorya pinagis mga propeta. Pero sa kaulahi aing mga adlaw ang gitumbok diya sa New Covenant religion, sa New Testament, no? Ang gitumbok diya nga nakikistorya ang Dios pinaagi ni Jesus Christ. So si Jesus Christ mo ay final revelation of God. Mao na kung naapel aing propeta, impostor na. Kay ang final revelation of God the Father Jesus Christ. Kay kana mga propetang gisgutan sa Biblia, matud pa si Hebrews chapter 1 verse 1 to 2, kadto man ang mga propeta sa karaan. Kay ang final revelation lagi of God diri sa New Covenant, sa New Testament si Jesus Christ man. Mao na nga kung napila ang propeta sigurado gyud ang impostor, no? Kay mudaghan man ang pundok no nana nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia usara man. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw na karon dirita sa pagpakli sa atong mga tudlings Biblia unsaon nato pag pamatuod, no, natong mga Katoliko nga kanang purgatorio bisag dili na mabasa ng pulonga, no? Pero nainumdum ko sa akong kauban tingin siya nga, Brad, na may mabasa yun ng pulong purgatorio sa tong hubara to. Siya nga, now ang akong pasabot ani kay kung naagyon na translation ana nga basahan yun ng pulong ng purgare, purgatorio, mga no, mga translation ng mga sa Biblia. Pero kung ato yung i-general, no, dili gina mabasa sa Biblia, no? Kay kung mag-translate tag Biblia dayon gamito na to ng pulonga, translation naman na, no? What I mean sa mga karaang mga pag-render sa mga pulong, kitang kabasaan na gawas kung hubad-hubaron. Hubad-hubaron na kay kana kung pulong purgatorio bot pasabot ana linisanan na manggalipod tay maanggid-anggid ana nga teksto sa Biblia nga kanang paglinis o mayong kaglinisanan mao man na ang gibuhat ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus, di ba? Kadtong unsa may hinungdan nga namatay siya sa krus aron mahugasan ang atong mga kasulanan. Sa ato pa kung butsapton kadtong gihimo ni Kristo purgatorio kay gilinisan man niya sa atong mga sala pinagi siyang kamatayon sa krus, di ba? Kana lang nga essence ato na nga dili layo na siya sa atong pagtuon Kristohano ng purgatorio. Kay the word purgatorio meaning linisanan o paglinis. Nya giunsa man ta pagluwas ni Kristo, pinagi sa paglinis niya sa atong mga kasalanan, pinagi siyang kamatayon sa krus. So dili manggali na mo layo kung inanao na to pag-explain, no, in partial. Pero ang purgatorio lang nga gipasabot nato kining atong pagtuong Katoliko kanang paglinis nga after death na. Kana mo dili madawat sa mga dili Katoliko nga mga pundok kanang nisupak anang purgatorio. Pero dili sila mosupak anang purgatorio nga paglinis nga kining atong gihimo ron diri sa kalibutan nga nang limpyo ta. Kana bang muiwas ta sa atong mga sala kanang mga maglikay tag makasala ta purgatorio man na. Kay naglinis man ta sa tong kaugalingon kanang mangumpisal ta mga tagpasaylo purgatorio man na. Kay naghugas man ta, no, nang limpyo man ta sa tong kaugalingon mo man ay purgatorio paglinis.
Pero kung dili nato matiwas diri sa kalibutan, dito na sa laing kinabuhi. Nya gipasabot mo na diha sa Mateo 12:32. Nga naay pagpanglimpyo human aning kinabuhi diri sa kalibutan. Na basahan ko ninyo Mateo 12:32. Nga kung bantay kuno ta nga di ta makasala sa Espiritu Santo. Kay kung makasala ta sa Espiritu Santo, dili kuno ta malinisan o mapasaylo dinhi niining kinabuhi o didto sa lain ng kinabuhi. Sa ato pa kung makasa ka sa Espiritu Santo, di na ka malinisan didto. Diri og didto, no? Pero kung dili sa Espiritu Santo, no, ang imong salaod pwede pa ka malimpyo dito. Umo to gitawag og purgatorio. Na Mateo 12:32 gipasabot diha, di ba? Nga na ay pagpanglimpyo human aning atong kamatayon, no? Nga diri sa kalibutan. Unya, katong gibasa nato nga tudling ganina sa pagsugod nato sa atong programa, nga gibasa nato tong 1 Juan 5:16 ngadto sa 17. Nga naghisgot og duha ka matang sa sala. Dunay sala nga musangpot sa kamatayon, but pasabot kamatayon sa impierno, o kanang gitawag na itong spiritual death. Di ba? Kaya noon, kining spiritual death, halapad kayo ang kinibang paghatag o kahulugan na ni. No? Kay kining spiritual death, dili raman ni kay mahitabo lang sa general judgment. Kaya ka na bang sa pagbalik sa Ginoo, no? Bisan pagani diri sa kanang gitawag na itong particular nga judgment, o bisan buhi pata diri sa yuta, mahimo naman tang isipon nga patay bisan buhi pa atong lawas kanang sa 1 Timoteo 5:6 5:8 mga around diha 1 Timoteo 5:6 or kung dili na siya 6:8 nga naghisgot si Pablo diha nga katong byuda nga mapatuyangon sa kahilayan o sa sala giisip na nga patay bisan buhi pa sa lawas, mo na gitawag og spiritual death. Mayon na. Dayon kanang 1 Juan 5:16-17 gihisgot diha og spiritual death. Nga kung makasala kuno kag dako sa to pa gitawag man sa katekismo og mortal, di na ka madala og ampo. No, di na ka madala og ampo. But pasabot kay impierno naman ka ana. Pero naay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Dili mo sangpot sa spiritual death. No? Man ng spiritual death, whether diri sa kalibutan pa or dito na sa general judgment. Di ba? So, mauna. Pero diri man na sugda na to. No? Kay siyempre, sa general judgment, di naman to usbon tong hugon sa hukom sa particular judgment. Kay naaman sa Hebrews 9:27 nga gibuot nga sa makausa mamatay tapos ni ini hukom mo man gitawag na tug particular judgment. Ang general judgment palaabuton pa. Ang hukom sa particular judgment o general judgment dili na nausbon. Kay katong general pag padungog man to sa tibuok kalibutan. Kay kanang particular judgment ang nakahibaluan na sa hukom sa Dios, ang Dios ra man og katong gihukman human sa kamatayon. Unya gibuot sa Dios nga ipasundayag na mo nang dunay general judgment coming pa na. Pero dili na usbon sentensya. Di ba? Di na. Kanang 1 Juan 5:16 ug 17. Klarong gihisgot diha nga duha ang gibug-aton sa sala. Dunay ikamatay sa impierno, duna po'y dili ikamatay sa impierno. Sa to pa pwede pa maampo, no? Pwede pa katabangan sa to pag-ampo. Ato rago ng usbog basa ng 1 Juan 5:16. Klaro man din nga gipasabot nga naagi purgatorio, no? Niara ko, no? Ako usbog basa ha, giingon. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo, nga nakasala, apan sala nga dili musangpot sa kamatayon, sa to pa, ato nalang ning idiretso, kamatayon sa impierno. Kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. So matabang pag-ampo. Di ba mo man hinungdan nga mag-ampo talang sa mga nangamatay kay aron mabadbaran sila sa atong sa ilang mga kasalanan.
No? Katong gitawag na itong mga venial sins. Katong matabang pa og ampo. Pero katong tuwa na sa impierno, dili na itong matabag ampo. Pero hinumdum ko sa akong higalang Adventist nga nangutanan ako nga nag-ingon siya nga unya veritas kung tuwa na sa impierno yang anong ampo nganong inyo pa man ang iampo nga tuwa naman sa impierno ang tubag wa mi kay balo. Kinsa mo ko'y nagkahibalo man bisan pag obispo pare di kahibalo ang 15 tuas purgatorio 15 tuwa na sa impierno no wa kabalo. Kay ang Diyos ray nasayod, no? Anang 15 na purgatorio, 15 tuwas impierno. Muna, mag-ampo mi, kay namasin mi nga, katong among giampo, naalang sa purgatorio, kung wa pa manggani, tos malangit. No? No, di ba? Sa moral principle, God, nga nung pakasad-on man sa Diyos, ang tao, sa usa ka butang, nga, wa siyang masayod, nga kato, dili mao. Di ba kanang gitawag na to ignorance of the law excuses no one. Sa ato man na balaod sa tao, no, sa diri syuta. Pero sa balaod sa Dios, justice kaayo, no? Pahibaw-on yung kaniya nga kana sala, kana dili sala. Mao na nga kung mubuhat yung sala, kahibalo kang sala na, yung buhaton, diha pa ka mag-guilty. Pero kung ka kahibalo, dili ka guilty ana. O ina na po na, kung kuhaon na to na nga kana bang basis sa atong argument, mayong nga pakasad-on day tas Ginoo nga atong iampo tanang kalag nga ning panaw na sa laing kinabuhi, no? Nga kanang do na may na impierno na ato o di man ta kahibalo nga 2 hours purgatorio to. Anong iampo man nato na sila tanan kay basig tuan na to sila sa impierno. Dahil nga pagkasad-on mo tas Ginoo ana o man ta kahibalo. Di ba? Ang ato lang, because of love, ato silang iampo tanan. Nga namasin ta nga unta na alang klas purgatorio, no? O, di ba? O, nga because of love, ato silang iampo tanan para nga kung tuwas klas purgatorio na di makatabang ang ato mga pag-ampo alang kanila. Nga, magamit mo po na pananglit og nahilangit na putong uban, magamit mo po ng atong pag-ampo sa alang po sa uban nga tuwa pa dito sa purgatorio. So mga tinahod nga tigpaminaw, no, kini ako lang ning diretso no, kining 1 Juan 5:16 og 17. Nga dunay sala nga mosangpod sa impierno, duna po sala nga dili mosangpod sa impierno. Unya ang pangutana asa man ibutang inig sa adlaw sa kamatayong pisikal, asa man ibutang tong nakasala lang, nga dili iadto sa impierno. Alang-alang sa langit, nga sa langit, wa may pasudlon dito bisan dunay gamayng mansa. So, wala laing mo kuha na, musulbad nga doktrina ng Katoliko. Nga dito sa usa ka lugar o usa ka estado kay wala man po'y kanang dogma o kanang definition ng simbahan kung lugar ba na or state ba na. Sigurado tang state pero mayroon kag lugar ba na, kalayo ba na, gunsan ang klasiha sa pagpanglinis. Di ta ka tumbok anag unsa gi specific. Basta ang specific sa simbahan malugar man na siya o kanang state o basta linisaan na siya. State lang kahimtang sa mga kalag nga linisan pa tungod kay doon na pa'y mansa. Labi nagmuadto ta sa 2 Makabeyo 12 hinoon wala na gidawat sa mga dili katoliko ng Makabeyo. Kay des Makabeyo 2 Makabeyo 12 40 hangtod 46 mabasa diha nga dunay pag-ampo alang sa mga nangamatay. Di ba? So, igo diha gyud sa doktrina sa purgatorio, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw mo man na hinungdan nga si Martin Luther nahimong inconsistent, no? Sa iyang wala niya giapil sa Biblia sa iyang pagtuo kanang Makabeyo. Kay musango man kay katugong pagrebuild ni Martin Luther
No, kay na excommunicate man gyud to si Martin Luther sa simbahang Katoliko, pare man to siya nga Agustinian. Natiwalag na excommunicate to si Martin Luther kay gahi man gyud pug ulo. Katong iyang mga pagsaway sa simbahan, dunay valid ato, duna po invalid. Ang valid ato katong iyang mga pagsaway nga mga abuso sa mga pare pud sa una, no? Katong iyang mga pagsaway sa abuso, sakto to. Dili ta mo ingon nga nasayop si Martin Luther ato, no? Sakto siya ato. Pero katong iyang gisaway hasta mga pagtulon-an dito siya nasayop. Oo nga, wala na niya dawata ang pagmando sa papa o kanang iyang gisupak ng purgatorio. Oo niya, kay sa mga debate, malupig man siya kung i-appeal tong Macabeo, mo nang wala niya i-appeal ang Macabeo. Mo nang ni-resort siya atong Council of Habni nga ang mga Hudiyo nag-canonize sa daang kasabutan nga kuan mali katahapan manggali kuno ng Council of Habni sa akong pagtuon sa kasaysayan. Kay dili gyud na siya doon na manggali mga statement sa history, no? Sa atong mga nabasa nga legend kuno na gama kuno ng kinang naa sa kasaysayan nga Council of Jabni. Ang Council of Jabni katong 90 AD nga ang mga Hudeyo dili tanan ha, no? Naghukom katong pinanguluhan ni Rabbi Akiba nga gihukman nila nga ang katong daang kasabutan kuan ra 39, no? 39 ra kalibro, no? 39 ra kalibro kay sa ato as Katoliko 46 man, di ba? So mao na kay nagparehas ta sa New Testament 27 books, pero sa Old Testament ang si Martin Luther ang iyang gibasihan katong Council of Habni nga umbot na hunaon kung tinuod tong Council of Habni, konsilyo to sa mga Hudiyo nga wala mo tuo sa Christianity. Di ba? O kay kato si Rabbi Akiba, wa man tumutuo sa Kristyanismo. Pero mo to'y gigamit ni Martin Luther nga kanon kay wa may Macabeo. Pero ang problema diha, nganong mutuo ka sa Council of Habni nga 90 AD na hitabo, nga kanang 90 AD era of Christianity na. Dili na era of kanang sa mga Hudiyo. O nga wa na authority tong Council of Habni. Okay, mga tinawag nga tigpaminaw. So, mauna, si Martin Luther ang napugos gyud siya sa pagsunod atong Council of Jabni nga wala gi-appeal tong Macabeo. Kay musango man sa iyang pagtuo nga dunay pag-ampo alang sa mga nangamatay kay naa lagi purgatorio. Pero mga tinawag nga tigpaminaw, pipila naman ka minutos na lang na ibilin, 2 minutos na lang, 3 minutos. Now, ako ning hisgutan sa sunod Domingo ang kanang uban pa nga dapat na ko mahisgutan ani, no? Kay dili na nato mahisgutan sa pagkakaron. Now, doon na lang ko ihatag ninyo nga tudling sa Biblia nga inyong pamalandungan pod in support aning doktrinas purgatorio. Kanang sa 1 Juan, unang Korinto kapitulo 3, versikulo 13, 14 hangtod 17. Kay kanang mga bersikuloha, no? Unang Korinto 3, 14, 16 ug 17 gahisgot og tulo ka destinasyon diha. Gahisgot na og gante nga mao ang langit, then gahisgot pod og kalaglagan nga mao ang impierno, pero gahisgot pod og makabot gihapon ang kaluwasan sa langit pero iagi og kalayo to papaglinis. Mao na gitawag sa Katoliko og purgatorio. Sumaw na nga mahimong dili mabasa ang pulong purgatorio sulod sa Biblia pero ang gipasabot na sa Biblia.
Okay, sang litwa naman tayo igong panahon, no, mga tinakod nga ti paminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadakuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igala, no, sa technical side, ni Luod og Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Manang kwintadora, iyang nakwinta ang tanan nga labhan niya. Para limpyo tanang labada, kinahanglan duha ka sachet sa leading brand nga tag 10 pesos. Usa ka sa share sa Tide, mas limpyo pa. Kuratan ka? Oo, mas sulit ang isa ka tide 6 pesos kaysa duha sa leading brand. Kitaan kaayo nga mas limpyo. Kapag na di makwinta, Tide, makuratan ka sa kalimpyo, makuratan ka sa sulit. SRP 6 pesos ra. Napamatud-an sa technical test sa cotton fabric kontra sa leading brand. SRP 6 pesos ra. Bagong Joy Joy 4-4 pa 9 pesos ra. Presyo hapit sa face pero mas daghang hugas di. Usya ka tulo ani, diretso sa sponge, suwayi. O